Mga dong mga day na napunta din pungko-pungko na kuyog sa manang time nang hay sa diha lamay kaya mga pungko-pungko diha sumasuya lang. Oh, mga dong, mga day, natadalis lantaw. Sa Cordoba. Lantaw, Cordoba. Mga dong, mga day, natas pinakadako nga mall diri sa Cebu. Dako di sinihan diri sa SM Ronoy. Nalo man eh. Nata diri sa Dusitane. Astang buang nga wagi yung anis Amerika ay tanawa. Vegas pa kamuat to. Sus. Bernardo de Cebu. Mga dong, mga day. Papedicure ta. Cut kill. Kaput scrub na, di ba? Ang sarap ba? Ang buang nagnorantiha gina ako gid kaniding pa-subscribe ka mura mo gina naglabhan imong tingin. Oh. Ting ana nagkuan buwa. Mga dong mga day, luka man na ni day. Ang mga day, padong tagsibunga. Kita na dito.
mga day, abot na kita. Chay halang daw. Ha? Chay halang. Budka? Budka. Balik pa trabaho, friends? Hindi na. Diri lang ta sa. Diri rata sa dagat. Awa. Oh. Balik pa mo trabaho? Di na. Hindi na. Tarawa ha. Thank you. Thank you. Mga dong, mga day, mga untag skiwate o puto ya. Mga dong, mga day, mga tutag tabulan. Hi. Morning, mga tumig tabuelan. Tutag tabuelan, mga inday, mga indong. Ang dagat, mga kristal. Mga may sa imo. Tako. Talibig. Naisan farm sa dito. Okay, hi, daddy. Hello. Hi. Uwing tutubuelan. Ay, ito. Mga dong, mga day, abot na tagtagbulan. Marabilya. Public resort, pero awa. Nindot sa kayo eh. Oh, padong na putog pamauli. Unya, ang mga bata na mauli na bod. Why school bus dire?